Karon mga higala, sa laing sumpay ning atong sugilanon. Pobreng milyonaryo. Murag nagkinahanglan naman yun nga tinud-on ti ka. Kung dili ti katagaan og leksyon, imo pa gining usbon. Attorney. Ay, paginggan na, attorney. Isumong mati ka, lulo. Magpalaban malagi kang Don Marco. Sa ato pa, nakita na nimo nga nagkinahanglan kaniya? Oh. So, magpaila na ba si Rico Imperial? Laina sa di mo, attorney. Uy, nilikoy man ka. Di pa na maoy atong isyo. Pero ikaw may unang nihisgot ni Don Marco. Ikaw ang niingon nga musumbong kaniya, dili ba? Musumbong ba di ay kaniya kung wa ni mo ma-feel nga need kang magpalaban niya, dili ba? Dili, di ba? Di na lang juday ko mga ambisyon ni mo, attorney, oy. Liso sa di ka puyabon. Simpleng isyo. May mong komplikado. Unya, di bayag yun ko kasukol katarungan. Ay, gawas na lang ko, attorney, eh. Di lang ko magsigtan aon di mo, aron. Di na ko maibog. Oh, naanasad ka. Last na to, attorney. Last na to. Promise. Dili ko magpaapekto ni Morico. Dili. Mura makugailantan. Anilang una ko sa akong biskinang may gamit. Mayod din eh. Wa di mo istorbo na ko. Sakto na lang ti kabi. Buangas na ako, no? Nga na nibalipad man ko. Kuwa ba ni mo yung klaro? Wa gyud ko'y klaro. Kay, rasya sa mangyapon mga attorney. Gusto kini nimong testingan kung unsay kaya na kung buhaton nimo, no? Suko yun si attorney na ko na. Wa na yun dahil siya chance mo usab. Lalaki yun dahil yung pagbati. Pero noon sa masag ko. Kumidya man yun tong ako niya. Anong murag kahilakon man ko karon nga. Iyan akong kitagaan og ultimatum. Ay kakwanggol, bagid ni mong bataa ka. Sakto yun tingalis lula. Kuanggol yun dahil ko. Uy, usa may nitabo ni bayana nga muktok mga dagway. Hoy! Kano kaila? Saka! Isapot ako sa internet pa. Inay kayo. Murag isapot magandaan pag abot pa lang nimo. Stress lang sa opisina. Tod, usa man, manhin sa to si Rico karon? Muanhi gani pa. Ayaw gid pa na yun na ha. Di ko matubang niya. Ingnang to ako sa Africa. Ha? Di na ko gusto makita sa daggo itong tawhana. Sa ato pa, di gyud di ay ang internet ay imong kisaputan. Si Rico di ay. Ngano? Giusa ka ba di atong kwanggol, ha? Giusa ka? Gibalibaran ko. Ha? Usay, giusa man imong gihangyo niya. Wa ko'y gihangyo. Ako na siya giingnan nga ako na siyang sugton. Ibalibad ba ni noon kaw ako na siya nagdali? Yabag. Uy! Mayo din doon. Nanguyabgod siya na ako. Uya, pagsugot na ni balibad. Bugo. Naibaw kaila. Sukad masukad. Karon pag ko nakadaig niya. Sakto! Sakto yung gibuhat! Sakto! As in, swak! Ingon anak gini mo mga laki, no? Mga way klaro. Oy! Ila! Hoy! Apil mo kasi ingon niya, way klaro ay. Pero bahala na. Ang importante nga wa sila magkauyab. Ha! Ha! Ubay-ubay gikog halin randong Rico. Lahi gid aning doon natay assistant sa tindahan na. Mo bala?
Oh, hinuon. Lahi jud kung batano nang mobantay sa tindahan, oy. Mas daghan yung customer mo dool. Ayaw kalain ha. Ay, ayag patuyang diha. Dili ni halin sa tindahan. Halin na sa akong paglibod og trapo. Unsa? Uy, abi ba na akong halin sa tindahan kay ingo man ka nga lahi gyud day ning dunay assistant. O lagi. Lahigad nga may assistant. Kay makahigayo naman kog libod sa akong baligyang trapo. Askan law gawa ni mo lula. Eh. Bantay ka ni imong lakaw-lakaw ha. Init ra ba kayong panahon? Ay, nag-amping man sad ka. Ay, ansa man ko na ng drama ha? Mura magmataktak ang baga sa kalawom sa panghupaw. May pakala. Malipayon ka karon. Ha? Ano man di ka? Nataktak ka sa baho? Gabi ha, yung maabda na yung utok la eh. Anong ka naman yun kuno'y nasod sa yung utok? Aw, kay malipayo naman gud kasi imong kinabuhi karon tungod anang imong trabahong hayahay pas pulis. Hayahay din ng trabaho sa pulis nga kakapoy ra ana. Aw, o di ay na. Kisa ba siya kapauso ang panultihan nga hayahay pas pulis? Nga di man taon na man trabaho sa pulis ay. Maugid. Patakalag pa kuyanap anang panultihuna. Daggan ra pasad kayog ng sunod. Nalayo naman ta sa atong isyo. Tayo pa, nga no masulobon man ka, oy. Unsa may imong problema, Rika? Oy, nayapag. Nga no ka, oy. Gihapak man nimo imong mauyog gani ng imong otak na. Nauyog na matingali nila. Unsa naman sa day imong problema, Rika? Wa ko makasabot na ko. Ha? Nga no? Naginensik ka o naghinapon? Eh, lawgawa sa ni mo la, oy. Ay, pang lawgaw kay seryoso ko. Ay, seryoso, masad ko naratol ko, ay. Tagsara ba kaya kay kung maproblema, ha? Ikaw, tagsara ka maproblema. Mo nang mag-uursad ko, ay, kung mag-inanak ka. Oo. Malanay masad ako kasing-kasing ang pagkasultihala. Tinood lagi. Naanad na god ko na yung mga bisag doon ay dakong problema. Imuragid ng masaguba nga magngisi ka. Mao na nga kung mag-uol na gani ka dang na maratol gid ko, ana. Oh, di magunta kayo dako ning problema hala. Wa man gani ko magtuo nga problema ni. Pero saon ba nga? Bugat man sa di ay. Gamay siya, pero bugat. Ay, unsa man lagi na. Kasriling ba, ana, ay. Pero imo gining sala. Ha? Sige. Unyabag. Nganong ako naman hinoon ni ay. Kaya unsa man gyud ay na, ha? Unsa na? Oh, tanawa ra gud ni. Huwag yung message, bisan hain na lang. Huwag ni text. Wa tanan. Ay, kamay man itutuhan na. Tugag-tugag panguyab niya sugton mo palibad. Bugo. Nagmukhang tanga na lang hinuon ko. Di ba kauntuon ko niyang lami, pero pagkahuman, di ba kawawan ra. Makalagot gano'y. Ugma ka lang. Digid ko mo taga di mo rikuha ka. La. Tako may ang baba la. Masud na naglamok. Nitakom lang yung taon. Brakara ka? Tinadang yung mag-isulti daw. Huwag ka magbugal-bugal. Nandutlan na kang attorney. Di masagog kaingon nga nadutlan ko la. Eh, di man parehas akong gibati ni Ila. O yang ano man ni mo sugtas ila, aber. Hilas ng kanahan, mapay wa mo sugot sa babae. Libugan ni ko la. Mura manog. Nakuyawan ko pag ingon ni Ila nga. Iyan akong sugton. Nadutlan na lagi kang attorney. Murag wa man sila gila kay nahadlok man ko niya. O yang ano na problema man ka? Ambot sa bitaw. Ay, kwanggol. Lagi? Kuanggol yung tingali ko la.
Wa si Rico mo report karon. Wa, sir. Wa man sab siya mo ari. Ug wa sab siya magpahibaw nga di siya magkatunga. Naunsa man ka ditong bata. Susihaon niya, attorney. Okay, sir. Naunsa man di ay kaha si Rico. Nananghid na ka nga mo absent ka karon. Wa pa. Uy, pananghid dong ay. Noon sa man ka. Tawag sa attorney. Pabakak lang. Ing na nga, nagkalibanga ka. Imo man kung tudlo ka makaklaw eh. Nagkalibanga pag yun. Manungo man ka. Saba diha. Alangan imong ingnon nga gilantan ka. Ipaari pa lang noong kag taga DOH. Masulti lang ko sa tinuod dun nga. Wa ko'y gana. Agay, kahilas na God. Football man gyud kang bata ka ba? Bahala sad ka. Dako naman ka. Di lagi ko football. Unsay dili? Mo absent ka kay wala ka ganahan. Wa ka ganahin. Dawato ng katarangan na sa imong amo. Gipulaan ka na sa kinabuhing hayahay. Gusto gyud ka mo balik sa atong kinabuhi sa una nga nagkamang tasyota. Mangandam na lang di ko ining daan. Kaysa dili madugay. Balik gyud tas datiin. Oh, Tabagay mong telepono. Kinsa man na. si ator nila. Wes, tupag ka. Ikaw lang labi. Kaya pag bagod ni mo ay, ako mo imo patubagan. Hila, Tarne. Hila, Tarne. Hila. Nasa lang. Ay. Basta lang. Ay. Asa ni si Rico nga nang ikaw man nito bag? Ay, naghigda na gid ang taon, Tarne. Nagtikongkong, kay gisakitan, kaayos tayan. Uy, mao ba? Dadala siya sa ospital nang. Ipakuha na ko sa ambulansya. Ambulansya? Ay, ayaw lang, Tarne. Ako na ning haplasan. Niya ako ning paimnon og pinabuka ng luya. Sige nang. Manawag raw niya kung usab ha. Ako lang pahibaon si Don Marco. Okay, Attorney. Gusto naman gud ko na ni siyang mamatay. Maumbisagon siya na lagi ka ang gabi nga may resulta siyang pagkalibanga. Sige nang. Sige, manawag ra kog balik o niya. Bye. Bye, Attorney. Laugawan ni mula, eh. Patuya naman kag tabi. Imo naman gitungo. Stilanay. May na lang tong makonsensya sa Attorney. Unsa may insulti? Manawag na ko na siya balik. Iya pang sultihan si Dong Marco. Na, magpanik ito si magpanik itong tiguang. Ha? Ano magpanik man? Kuyaw, ining pakuha ko kabulansya. Maantag na positive ini. Ikaw gudla? Ingon na bitato sa Attorney nga ipakuha kag ambulansya. Pero ako manggibalibaran dayan. Manawag na niya ako ni Don Marco. Ako rin pasabton. Sige, tawagin dayan. Si Arsa ko la. Naglain na dyan noon akong tiyanda. Ikaw gudla. Matinood ka rin eh. Kalaki ka lang. Imo yun sa... Ayon sa gudi ay, may gani kay nanawag ka. Ipakuha na gidoon ta tiga diha. Madlok man ko si Lula nga mataktak sa trabaho. Maong nagimuhimo siya istorya nga. Naglain akong tiyan. Ang taon sad sa mong apuhan. Wa siya'y kalibutan nga dali mahitabong mataktak ka sa trabaho. Madul na bitaw ko sa opisina humanong panood to. Aron mahilo na ni si Lula. Ako lang ingnon nga. Half day lang ko. Sige. Magkita na lang ta dito. Unya, kinsa may mo drive di mo? Ang akong driver, naaraman na siya kanunay kung dili ka available. Okay lo. Sige. Kita-kits na ko niya. Okay. Ang akong apo, wa pagod siya focus sa kinabuhi. O nagkinahanglan gayod siya sa kong pag-abag. Akong ipaniguro, apo,
nga makabarog kagyod isip Rico Imperial ang nag-inusarang heredero ni Don Marco Imperial. Sulti lang gyud ko ni Mulo ha. Kasabot sa tingali ka na ako kay lalaki masag ka. Basta kay mao na akong sitwasyon ron. Murag nayaba kong utog kasing-kasing. Natural lang na sa mga batanon ang pagka-fickle-minded. Dili ka na angeng ikatinga. Di na mangud ko batan unlo. Bata kapag gihapon, Rico. Di pagyud hingkod ang imong pagbati og salabutan. Pero ayaw kabalaka. Sa paglabay sa panahon, hinay-hinay ka nang muhingkod o magkamao ka na unyang mo desisyon bisan sa imong pagbati. Sa ato pa, di lang una ni nako problemahon. Ayaw nagproblema. Pero mahasol lagi gulo. Musod yun siya sa utok. Ang angay ni mong buhaton aron di makasod sa imong unahuna ka ng mga butanga. Focus sa imong trabaho. Ha? Ang trabaho nga bod kong ipasabot mo ang trabaho nimo isip Rico Imperial. Oh. Ops, sa di ka pa mo panik, ayaw ka bala ka. Dilit na kapugson. Gi-encourage lang tika ng focus na nini. Bisan anam-anam lang gon. Bisan diha lang una sa pagkaton sa angeng katunan. Oh, Dili ka pataga ang responsibilidad. Just learn the job. Learn how things are done. lo. Hinay-hinay lang yun. Di man malingaw ka ra o maintresado o dili na unya ka mahasol bahin ng gugma. Kaya ang gugma, duna sab na siya iyang panahon. Og huwatag yun ang hustong panahon aron dili ka magmahay. Nagprint ko ini para doon na kay mabasa. Although, naana ni siya sa file sa imong computer. Pero, maglabad pa man ka ang imong o. Kung ato ka mo basa, maong nagprint na lang una ko. Okay, attorney. Salamat, attorney. Doon na kay pangutana? Wala kang masuko na ko, attorney. Dili personal nga pangutana ang akong gipasabot, Mr. Imperial. Oh, Wa ka ni pangutana? I'll go ahead, sir. ayaw ka na, attorney. Doon na gani makanungog ni mo nga. Tawagong ko ni mo Mr. Imperial. Okay, Rico. Salamat, attorney. Mahimo na ba kung mulakaw, Rico? Sige, attorney. Ugawag yun ako eh. Ugan na nung pinagdan si attorney na ako. Close naman ang tami ato. Panggul man ko gugod. Panggul man ko. Nagpadakos karga-kargang lula. Ay. Oh, di balik si attorney? Sod lang! Oh. Ella? Kuya, sorry, nasa pugsod. Oh. Ngano na saag mo to siya, Dre? May nibawa na kasi, ha? Gikulbaan ko na. Manang naak man to siya dito. Kuya, murag, ang opisina man to sa apo ni Don Marco. Pero, ang ganun naman si Rico dito. Ella? Ella? Asa na ka? May tuyo ko sa finance. Tuara man dito sa Pika Swing. Pasensya, na-istorbo ti ka.
Wa man ka makaisturbo. Human naman kong palimpyo sa lamisa ni Sir Sangay. Ako na lang tong gihapdig ang mga papeles. Ella? Kining, nasuko pa ka na ako? Wa man. Nga na masuko man ko nimo. Sure eh. Wa ko masuko nimo. Mas nasuko ko na ako. Ha? Mas nasuko ko na ako kay tanga kay ko. Nitoo dayon ko nga seryoso ka. Pero di ay dili. Sa ato pa. Okay na tagbalik? Friends na tagbalik? Pwede na akong tagbalik sa inyo? Bisita yourself. Wala ko'y panahon makigatubang nimo. Pwede naman ka mo talikod! Kumusta kita ro sila? Ay, okay raman. Maayo laging imong buot ron mo. Unsa may imong nakaon. Aw, maorgol gyapon. Mayo lang akong buot kaya wa na may hasol-hasol sa amo magabi eh. Si Rico imong gipasabat. Bright kag yun eh sila eh. Dali kay kang makakuha. Hibawaan naman ko ng mga linya hamok. Given na kay ba? Given. Given hamaw ba? Pero ina si Rico ha? Nga nalipay ko ni iyang gibuhat. Malinaw na akong hula-hula. Magatog na kong tarong. O mahinaot lang ko nga hangtod sa hangtod na ni. Nang hinaot sab ko ana imok. Kay besag nakauyon ra kong ila para sa akong apo. Wa gyud ko makauyon nimo nga mamahimo na kong kumpare. Aw, parehas teta. Ha, ing-anak sila kong gibati sila. Pero mas labaw lang ang ako kay wa man ko makauyon yung duha. Naibaw min yan. Kay giminusan man ka na mo. Onya, kumusta naman tong imong gipanghambog nga Don Marco Imperial nga mahimo na nimong kumpare? Okay na? Kay nang hambog ka ra bagid mo sa umaabot nga mga adlaw, mahimo ka ng among-amo. Kumusta na? Kanos aman ang ilang kasal? Animal to si Sila. Ipahinumduman ko atong doon nga pugiro. Ha! Surok na akong dugo na. Hey! Puiset. Mayor mong totoo kong buot ka ni ha. Nagsipok na mahinuling ako. Murag dalipong ako. Patay. Murag isaka akong dugo. Nalipong dugo. Day! Tabaga ko ninyo, day! Nalipong ko! Tabaga ko ninyo! Hala, oy. Nga nung nagubot mas may bikir eh. Tay patay, nga naman di ay na, ha? Naunsa man di ay na! Nalipong sino imok nang... Ha! Oy! So, mao ni ang niya sa first column. Nakuha rin mo? Yes, attorney. Kung naakay wa masabti, isulti lang. Okay ra, attorney. Nasabtan ra, attorney. Okay, proceed ta. Credit sa... Nanawag akong lula. Sige. Hello, la. Ano nung nanawag man ka? Sa may tuyo ni mo, okay ra ka diha? Rika, paibawa si Ella. Kayang papagida sa ospital. Ha? Uy, sige la, salamat la. Attorney, stop na ta. Pahibaon ako sa ilang agida sa ospital niya, papa. Sige. Okay. Thanks, attorney. Pwede raman unta nga. Iya lang tawakan si Ella pa. Pero iya pag yung kiadto. Nagpaila lang yun nga tuagid kang Ella ang iyang pagpati. Hay, Rico.
Attorney. Hi, si Rico. Niadto kang Ella, sir. Nagpahibaw nga gida sa ospital ang amahan ini. Si Sosimo? Yes, sir. Ngano man ko? Nganong gida man sa ospital? Ella? Ella? Ngano ka? Asi mo tuyo? Nanawag si Lula. Gida sa ospital imong papa. Unsa? Hipo sa imong mga gamit. Adto na to imong papa. Manakito na ko. Okay na, Ila. Nanawag si Attorney Jane. Pwede na come out. Oh, salamat. Todi ay, Rico. Pwede na po ninyo gamitin ang car ni Don Marco. Ha? Okay, salamat. Tara, Ila. Kadaghan sa pasyente. May ganit natin mandayon imong papa. Pero dili pa siya makauli, Rico. Kinahanglan siya admit. Mo ba? Taas man kayang BP. Parehas kang Lula di ay na. Oh, pero wa mo gid po down iyang BP. Mao nga dili siya pwedeng papaulion. Ang problema lang ani kay wa na available room. Gawas na lang sa VIP. Oh, sa VIP na lang. Unsa? No. Ako na sa tingali sunod nga ma-hospital tungod sa kamahal. Mag-imperial ko. Kay chicken ra kaayo na. Oh, patabang tag-imperial. Maor magkana imong problema. Unsa? Puslan man nga gigamit nato ang sakyanan ni Don Marco. Magpatabang lang sa taini sa atong problema karon. Ang kadita. Tawagan ako si Sir. Stay lang diha. Doon sa manis Rico, eh. Mutabang ka sa Don Marco. Human ako sa pagkiksultihi bahin siyang apo. Unya, may kalagot pag ito siya ni Papa. Pero, magayo lagi hapon ko ni mong milagro, Lord. Tungod og alang ni Papa. Unsa? Sige na. Fill up na dayon. Para ma-admit na sino imok. Pero, Ayaw ka balaka sa pang-down. Kay sudlan na ni Don Marco akong card. Kataong gigamit pag pangaon na to ba? Giyar ni sudlan pang-down. pero, Rico... Ay nagpiro-pero. Kay dira ba si Don Marco ray dato? Maunhan yung taglain. Sige na. Oo, sige, sige. Rico, Oh, Ila? Pa? Ay, salamat ka. Nagbata ka na, yun. O si pamati ni mo. Nalipong pa ka? Gamay. Relax lang. Secured na ka din eh. Oh. Kuwapuha ko na yung kwartuha. Mura man yung hotel. Niya ka sa VIP room pa. Wa naman ko'y laing available. Oh, unya, tagpila mo sa adlaw ini. Ayaw na lang hunahuna pa, uy. Ang hunahuna nga ma-okay na ka. Aron sa makagawas na tadayon. Kay kun mo down na imong BP, pwede naman ta makagawas. Last bet ni mong BP, 160 pa man over 90. Taas paghihapon. Nagmatara na si Noy Imok. Noy, kamusta? Pa, kalma ha. Kalma, gyud. Si Ricong hinungdan nga ni Aki ining kwarto ha. Unsa? Di gid ako Noy. Si Don Marco. Igor ako niya nga, tabangan ka nga ma-admit. Wa man sa dibalibad. Pero, Pa, ayaw nang lagilabda imong ha. Mag-istorya raw niya tabahin anak pohon. Sa pagkakaroon, ang imo laging kaugalingon ang huna-hunaa. O niya, magpasalamat sa tas Ginoo nga naluwas ka gyud. Ug na-admit ka bisan wa na available nga mga kwarto gawas ning kwartuha. Nasabtan na ko nimo pa. oh, Namalit day ko sa inyong mga kinahanglanon din Ikaw na lang paghapdi ka na El. Salamat, Rico. Imog yung gipagaan ang tanan para namo ni Papa. Daghan gyud kayong salamat. Sigurado ka pa? Okay na gyud ka? wala ki. Di sa tingali ko discharge sa doktor. Kundi pa ko okay. Pinangga gyud kas Ginoo pada. Daghan na kayong milagrong nahitabo nimo. Oh, Ug mooyon ka man o dili.
Pero para nako, ang anghel nga gigamit maugid si Rico. Tanan gid pa. Kung balikan na itong mga panghitabo, labi na ang mga nahimo nimo problema, nasulbad gid tanan pinaagi ni Rico. Mao nga mo hangyo lang ko nimo pa. Ayaw na lang ko na kontrahi si Rico. Tanawa sab ang iyong mga maayong nabuhat nato. Sa ato pa, kamo na gyud ay. Oh. Nagkauyab na gyud ay mo. Ha? Ila? Tubag ako eh. Wa na may maghisgot pa anak pa oy. Ang nabalik lang maong among friendship. Okay. Tingali. Di pa sa panahon nga, musud mig relasyon. Di pa gyud eh. Bata pa kay ka. Di naman good. Pero daghan kapag pwedeng makabuot sa imong kaugalingon. Oh, oo. O kung unsa may among kapalaran ni Rico, kung kami man gani, kami cute. O kung di sad kami, at least magpabili ng among friendship. Ingon anak na lang po. Makigsulti pa ko kang Don Marco bahin ini. Data-datahan lang nako kada buwan, attorney. I-salary deduction lang. Sige lang. I-inform na lang ti kaon niya kung unsay resulta sa among panagsulti. Sige, attorney. Salamat. Sige. Unsay sulting attorney? Magsulti pa kuno sila ni Don Marco. Nihangyo man ko nga data-datahan lang nako sa kong sweldo kada buwan. I-salary deduction lang. Ay, may nalagig mo sugot. Pananglit di mo sugot. Mangita na lang ko kautangan sa gawas. Pananglit di mo kubayad. Ha? Pananglit di magpabayad. Unya. Minyoong kasi ang apo. Simba ko lang sa duy. Pananglit lang yun. Mubalibad ko. Mangita lagi ko kautangan nga kwarta. Para ikabayad niya. Ngiga, no? Sa kapin 100,000 lang, ako nang isurrender akong pagkatao. Ingon ana ra day akong worth. Tagaan man kagda kong posisyon sa kumpanya. Sino imok tagaan ang negosyo? Pwede na mo pauli imong mama o tabangan na lang imong papa. Unya, magpuyo na kag mansyon. Magbuhay ray na ka na. Mobalibad gihapon ka? Wa jud siya motubag. Usa kay pasabot ato. Musugot na lang siya. Ay. Hay, hoy, nga. Lula sad uy. Lugaw wag yun ni mula uy. Mura man ko kagitiaw diha nga nagatubang sa bongbong nya nagkibot-kibot imong baba. Mura di kog talatalala. Mura gyud. Unsa man di ay imong gihuna-huna? Si Ella. Si Ella? Dili siya to na. Si Ella, Lula. Di na ko magunaw ng ator nila. Kuyawan ako. Oh? Kaya nga naman di ay si Ella, nga nung naguna-una ka man niya. Kiningkuan ba? Pananglit. Pananglit lang yun ha. Pananglit di yun magkabayad unya. Minyoong kasi ang apo. Unsa may kasulti nimo? Simba ko lang sa duy. Pananglit lang good. Mobalibad ko. Mangita lagi ko kautangan nga kwarta. Para ikabayad niya. Ngiga, no? Sa kapin 100,000 lang, ako nang isurrender akong pagkatao. Iganda ra di akong worth. Tagaan makagda kong posisyon sa kumpanya. Sino imok tagaan ang negosyo. Pwede na mo pauli imong mama ug tabangan lang imong papa. Unya, magpuyo na kag mansyon. Magbuhay ray na ka. Mobalibad gyapon ka? Wa na ko makatubag sa katapusan niya pangutana. Unsa kahit tuwa siya una-una karon. Pero
Ngano mao sa tiyong mga pangutana nako? Mao ka ti mga kondisyon ni Don Marco sa pagtabang ni Papa? Ug wala mo sulti si Rico nako. Pananglit mao gid ang mga kondisyon ni Don Marco. Unsa akong buhaton? Mobalibad ko. Tungod kay sa tinuod lang. Si Rico man ang niasad sa akong kasing-kasing. Alam mo una ko sugda. Wa bitaw ko magdali. Ang pangutana, worth ba siya nga akong i-fight? Or nag-ingon lang siya ato tungod kay nahibaw siya sa plano sa mga imperial. O dili siya gusto nga makigribal nila. Kinahanglan mag-istorya gid mig heart to heart ni Rico. Kinahanglan mahibaw gid ko sa tinuod ning gibati. Ug unsa iyang plano sa iyang kinabuhi. Asa naman to akong phone? Ay, Diara. Maayong tagnang bata pa siya, uy. Ay, matupag lang unta. Hello? Rico? Attorney? Oh. Hello? Attorney? Hello? Si Eleni. Dili ni si attorney. Uy, hala. Sorry, Ila. Wala mo kong tingog na, attorney. Sorry. Ngano nawag man ka? Wa, uy. Nda sa'yo pa kong toplok. Sige, katog nagbalik. Bye. Parihas na rin tingog ni attorney. Sa matapita pariha mong tingog ka? Ay, mabuang yung kanimo, Rico. Worth pag yun ka akong balipara na usa ka imperial tungod nimo. Dili naman ginunta ako musulti nimo hindi pagod. Pero nahasol naman gud ko kay wa pa magi-feedback sa attorney. Unsi pa maagi sa pagbayad nato sa nagasto ni Don Marcos sa imong pagka-hospital. I-follow up lang siya, attorney. Sige bitaw kong follow up. Wa pa magi ko gisulti si Don Marco. Aw, libre rat yung tingal ito. Okay ra gyud ka pa? Nga librito? Unya doon na sila pangayong bugti? Ha? Prangkahin na lang gud ko pa. Nang ambisyon kihapon ka no? Nga maminyo kog imperial. Ila. Oh, Ambot pa, uy. Nahadlok bitaw ko ini pa. Gatigalig mo o ginailang pagayuon ba? prangka-prangka lang niya, Ila. Wa man tingali amahan nga nangandoy og kaalautan sila ganay. Og mausap na ako. Gusto ko nga maayo ang imong mahimong kinabuhi kung maminyo ka. Og tinuod. Kalipay kay nako kung maminyo kang dato sama sa mga imperial. Pero kung dili ka malipay, di na ko mamugos. Labi pa nga nagkatubang na biadtong Don Marco. Wa na ginas ko hunahuna nga ipugos ka na akong nila. Ayaw ka balaka. Kung mauman gali na ilang panghangyoon, mutabang ko balibad. Salamat pa. Pagitahan na itong paagi nga makabayad na nila. Patabang tang mama ni mo. Pero, ayaw na ko na Ila. Na problema naman noon ka, gawa pa ganito mahibaw sa iyong ilang plano. Maghuwat lang ta. Ayaw palabig advance mag-isip. Opa. Ha? Ako? Maunay gisulti ni Don Marco. Ikaw ang pabuton, unsay pamaagi sa pagbayad nila ni Ella. Kung gusto nimong ilibre, pwede sad. Kuan lang, attorney.
aron di kayo mahasol ang unahon ni ila. Pabayri lang niya kanang data ba kada buwan. Kato yang gusto mo hitabo ba? I-grant lang to. Okay. Ni-smile lagi ka, attorney. Nigamit naman ka og word nga grant. Ha? You're really improving, Rico. Congrats! Ha? Okay. Akong i-grant ang request ni Ella. Ako na yung ipaprocess ASAP. Yes pa. I-grant sa mga imperial lang akong sangyo. Ay, muragig na ibtan og tunok akong dugan. Tanawa ra. Uya, nag-uol na kayo kay ning miaging mga adlaw. Ang Ila. Lan si ato ba? Unsa man pa? Hapit na magyud akong birthday ba? Magikahikay lang tagamay. Sure pa. Kana na di ay? Unya, atong imbitaron sila si Rico ug sila. Sure ka pa? Sure jud ka? Imbitaron si Rico og nang sala? O lagi. Gusto lang siya kong mamawi nila eh. Pero, ay lang siyang saba-saba ha. Tuwato lang wala na. Wala pa, uy. Kailakon lagi ko. Bitaw ila. Ako namang na timbang-timbang pag-ayo ko. Bisan, wag iunta ko kauyon ng Rico. Labaw na ng iyang apuhan. Pero ako bang nakita nga, wa magyud sila'y daot nang ibuhat ako. Gani, daghan na sila natabang. Labi na si Rico. Pa, nalipay jud ko siya magisulti ron. Pero, wa ti ka itukmod nga ni Rico, ha? Kasi pa ay, napay moabot ni mo nga arang pa ng Rico. Adto lang po ka. Ha? Pero, kung si Rico yung imo, wala ko mahimo. Di man ko katog. Di man jud ko kalimot sa kisulti ni Papa, uy. Thank you, Lord, ha. Nakarealize na gud in town si Papa. Pero ang walay klaro, si Rico. Unsa jud ka, Misa? Unsa jud kayo iyong plano nako? Wagit ko do kaada. Naunsa man ko eh. Dili na ko ikadinay nga. Nalipay ko sa mga improvements nga gipakita di Rico. Basta mag-ingon anak atong di ba? Sa tinuod lang. Basta magbakita na kag-concern ni Lola. Makrush yung dayon ko nimo. My goodness. Ngano ni sud ba ni sa kong una-una? No. Dili ka di ko angay nga maghuna-huna niya. Bisan usap pa siya ka Imperial. No way. This is crazy. This is ridiculous. Si Rico. Rico? Kadiyat lang! Uy, ila. Asa ka? Narong paliton? Dungan na sa taglancho niya, ha? Pero this time, ako'y bayad. Pero sa fast food lang to. Uy, problema. Unsay mong gitanaw? Si attorney, nitanaw na to. Ha? Uwa na siya nitanaw pero ganina, nitanaw gid siya. Naparagod. Ngano daig mo tanaw si attorney? Nganong murag na kuyawan man ka? Rico, sigurado kang tumboy si attorney? Mao man na yung gisulti nako. Gaduda magukong dili. Basta, mao na yung gisulti nako.
Patanaw pa magani unta ko niya sa picture siyang girlfriend. Sure, uy. Basta iyo rin itong istorya. Pero pagsig magdina siya attorney gud. Kita magani ko sa masula na sa iyang bukton. Iyak kong gipakita. Unya. Proof na dain na atong buhay siya. Basta, lain gid ing tinan-awan na to ganiha. Naagay something. Hala. Basi na crush si attorney nimo. Patuyang naman in town ka, uy. Lagi. Posible man na. Dili ka ha. Ikaw yan nagustuhan? Iya nagsalo siya na ako. Ah, imposible sa naila oy. Giprangkahan ako ni attorney bahay na na. Ha? Nga nagiprangkahan man ka? Ang uyab dahi ka niya. Oh, wa good. Pachachar lang. Nagpa-charge dahi kang attorney? Oo. Okay. Dili lang ta magdungan og lunch karon. Oy. Asa man ka? Na. Unsa na? Mauna to ha. Pabuton ako imong report. Okay? Ma'am. Thank you, attorney. Attorney? Oh, Rico. Unsa man? Di na ka busy? Nga naman unta? Pwede ta magstorya sa akong office? Oh, I'm so glad to hear that. Sa imong office? Okay. Musunod ako ha. Naalang ko'y tiwason gamay. Hi, Mr. Imperial. Lugaw, wa yun mo attorney oy. Ayun lagi anang Mr. Imperial. Dili ba na ingon man kaganina nga sa imong office? Unya, office man ni Mr. Imperial. So tagon na di ka og Mr. Imperial. Na, sige. Hindi na lang kumulalis ni mga na attorney. Moderetso na lang ko sa akong tuyo. Okay. About unsa man na? Attorney, nagagusto ka ni Ila? Unsa? Ngano nakapanguta naman ka ana? Ganina, katong nag-istorya mi sa labi, nalain man sa Ila sa imong tinanawan. Really? Sorry to hear that. Pero why mali siya nga akong pagtanaw ninyo, Rico? Mura lagi naa, attorney. Naara gyud anang duha, attorney. It's either nagagusto ka ni Ila or nagagusto ka nako. Gipaanhira gyud ko nimo? Para lang anang nonsense? Imo na gyud giusika ng akong oras, Rico? Hindi man gud, attorney. Frankly speaking, Rico, nalipay na unta ko sa mga improvements nga imong gipakita. Pero sa akong nakita nimo karon, murag nagsugod naman og dako ang imong Og imo na lang gisayon-sayon ko pag-ingon ani. Dili, attorney. Uy. No, Rico. Nagsugod na kagpakita sa imong attitude. Og imo nang gipanahong nako nga pwede na lang ko nimong duwa-duwaan tungod kay usa ka Imperial. Ha! You're wasting my time for nothing. Hala. Naunsa mo to sa attorney? How dare you, Rico? How dare you say that? Naara gyud anang duha, attorney. It's either nakagusto ka ni Ila or nakagusto ka nako. Never in my entire life nga giinsulto kog ingon adto. I hate you, Rico. I hate you. La, Naon siya man ka. wa man. Ngano day? Unsay wa. Naghinoktok ka nga nagkaon. Nya wa. Naalang ko'y ginahon na la. Unsa gani. Di lang ko musulti la. Ganon di man ka musulte. Ay, lagod pagbuot la. Ay, wa ko nagbuot na. Pero mas maayo nga musulte ka. Kay problemado na kaay ng imong naong. Bitaw la eh. Murag nakasama kong attorney.
Unsa? Giunsa man di ay nimo si attorney, ha? Giunsa nimo, oy? Unsa may imong gibuhat nga nakaingon ka mang mura kag nakasa niya? Ay, unsa lagi imong gibuhat niya? Wa ko'y gibuhat. Pero, doon ako'y gisulti. Ay, imo siyang giingnan nag, I love you, dog, ha? Bugoy agad ni mula, Imo man yung lawgawan pero may akong istorya. Ay, engon manggod ka nga murag nakasa kang attorney. Unya, wa man di ay kay gibuhat niya. Pero doon na kay gisulti. Ay, namasin raman ko nga mo na imong gisulti nga attorney, ha? Ayaw gud pag-unaon nala. Paminaon na sa akong istorya, aron magkasinabot ta. Ayaw batin din ha. Ah, sige, sige. Sige, maminaw na lagi ko. Unsa man na? Unsa may imong gisulti niya? Ani man gud nila. Nagstoryahan na iming ila sa labi kanina. Dito sa pisina ba? Nano niya? Unya, nakabantay mi nga, nitanaw si attorney na mo. Unya, lain kayo iyang tinanawan, murag, hait ba? Dayon? Dayon, gigilasan si ila. Gilainan siya sa tinanawan ni attorney. Pagkahuman? Pagkahuman, nakikigstorya kong attorney na kami rang duha. Ako siyang ipangutana kung nakagusto ba siya ni ila or nakagusto ba siya nako. Nasuko bito na. Aw, wagod siya mo singka pero gahi iyang sinultihan. Unsa ka gahi sa imong Ay, wa man kay klaro la. Uy, imo ra man kong binuangan. Ang angkwang gul ka mang dako. Attorney god siya, unya imo lang siyang gisayon-sayon pagsulti adta? Mao mo sina iyang gisulti la. Ako ra kuno siyang gisayon-sayon. Abnormal man tingali kang bata ka. Ita sa dimula, Kuanggol pa ko. Abnormal pa gyud. Unsa man day akong itawag nimo, ha? Wa ka maghuna-una unsa nakadako ang natabang anang attorney nato? Ha? Mura namang gani nag-anghel nato nya gingato lang nimo. Ay, pangayo bagpasaylo, ha? Pangayo gagpasaylo. Kinahadlo ko nga matangtang na gid ka sa trabaho ining imong gibuhat. Bipile o emergency leave si attorney. Ako gito hinungdan lo. Ikaw? Nga naman. Nga nung ikaw man. Nakasa lagi ko lo. Ni attorney? Ulo. Unsa may imong sa? Unsa man dahi ang imong gibuhat? Ani man gud nilo. Nagstoryahan naming ila sa labi gahapon. Dito sa bisina ba? Unya, nakabantay mi nga nitanaw si attorney namo. Inilain kayo iyang tinanawan. Murag, hait ba? Dayon, gigilasan si ila. Gilainan siya sa tinanawan ni attorney. Pagahuman lo, nagistorya kong attorney nga kamerang duha. Ako siyang ipungutan na kung nakagusto ba siya ni ila or nakagusto ba siya nako. Moto nga, nasuko siya na lo. Ako kuno siyang gisayon-sayon. Ako kuno siyang giduwa-duwaan. Suko gid siya lo. Lo. Ay kabala ka. Ako'y makigsulti ni attorney. Sayo to akong gisulti lo no. Pero, honest ramang gud ko. Dili daw tan nga anista sa tuwisi ka tao. Pero ayaw sad kalimot nga doon na proper way sa pagpadayag sa tong gustong ipadayag. Nasabtan ba ko nimo? Wa kayo lo. Bangas ka. Ay, nagdool-dool na ko, ha? Kaya makita na sa tang attorney. Nilahib si attorney oy. Nasuko ko no. LQ di ay. Ha? Ano sa LQ? LGBT? LGBT ka di ho. Yapil-apil man na nimo. LQ, wa ka kay baw. Lover's quarrel, good. Ambot. Wasaw kay baw. Tibog man ka riko, eh. Ang akong ipasabot, nag-away ba mo, kamong duha? Wa may mag-away uy. Siya rin nasuko na ako tungod sa akong pangutana kung nakagusto ba siya nimo o nakagusto siya nako. Mao na. Suko gid kay siya nako. Gisayon-sayon na kung nako siya.
My goodness! Imo siya gipangutan nag-ingon ato? Oh, lagi. My God, Rico! Doon na gina tingali kay Tililing, no? Ha? Salamat nga imong gipatalinghugan ng akong hangyo, attorney. Dako kayo ang akong pagtahod nimo, sir. Salamat, attorney. Kung wa ka nila ang isulti na ako, sir, mubalik na ko sa akong opisina. Ug akong usbon, daghang salamat. Way problema, sir. Sige, magkabalik ka na sa imong opisina. Salamat, sir. Uy, hala. Nali ka, attorney. Hi. Hi. Excuse me. Isira ang pultahan, Rico. Yes, lo. Rico, sukad karon, di ka na magkadool kang attorney for whatever reason. Ha? That news was brought Ikipan ang fit ugba kung cash ay kaya tuloy-tuloy na sa Ijera epektibo nimo. Gabi, ha? Ta ka nang Drink responsibly. anything bahin nimo. Personal o trabaho o bisan unsa. Ako na'y duula. Direkta ka nang makigistorya nako. Maunay ang gusto, lo? Yes. Laina. Nahibaw ka ba nga mo resign na unta si attorney? Wa, lo. Karon lang jud ko mahibaw pagsulti nimo. Pues, mauna. Mo resign na unta siya og may nalang gani na dapa sa kong hangyo. Gabi, ha? Tungod na ako. Murisayan siya? Anong sa raman taon ko, eh? Sagoy raman taon ko. Sagoy ka? Oh, Pero apo ka ni Don Marco Imperial. Oh. Mo nga pagkatuna nga mahimong usa ka responsable nga tao kay dili basta-basta ang mong pagka-imperial. Nakasabot ka ba, Rico? Laugaw, eh. Murag hapit naman tumasok ko si Lolo ganina. Pero, laugawa sa attorney. Murisayan good siya. Para ka to ng pangutan na, ha? Oh, hinoon. Ay. Mo lagi, eh. Wa lagi yun ko mabagay na pita. Di yun ko magsilbi din, eh. Sukad karon Rico, di ka na moduol kang attorney for whatever reason. Lugaw. For your eyes only na lang dahi ko ni attorney ini. Pangayo gyud pasaylo ni attorney ha. Pangayo ba ya dyan? Patay. Unsaom din ako ini. Unsaom na ako pagpangayog pasaylo ni attorney. Ah! Akong tawagan. Oh. Gahi ginugo ay. Abi kinili naman siya makadool na ako. Nanawag yun. Pers, i-block ti ka. Uy, hala. Nga naman eh. Nirinig pa man ito ganina. Anong di naman ako siya makontak? Iyang gi-off yung cellphone? Yes. Yes, gentle. Precisely. That's what I was trying to say. Oh. Busy man si Lolo.
Na may ka-Zoom meeting. Ay. Kinsa kaya akong pangutan-on inis, ha? Bisag ko basta-basta ka dool sa uban kay bawal sa ko maging sulti-sulti sa ubang tao din, Si Ila. Si Ila na lang yun. Unya na, hindi ka panood to. Sa kay tuyo ining rikuha ay. Dungan ta lunch. Di ko mo reply. Si Ila man unta akong kuyogon no panood tulo. Unsa? Uy, nga nung wa man ka musultidan, nagpa-deliver na lang unta ko. Wa man siya mo reply. Pasabot nga. Busy ganahan. My goodness. Rico, kanang imong style, mabuwagan kag uyab, ana. Wa man kay uyab lo. Di pa ko mabawagan. Asa naman ito nang nagtag-lunch? Asa naman ang orasa? Wa man lang pakita. Igutom na ra ba ko da? Uy, patay. 15 minutes na lang. Alauna na. Kung magawas pa ako, malate na gid ko. Di na lang ko magawas, uy. Napamambit ako yung biskwit. Mao na lini akong lunch. Hangtod-hangtod jaday ko di makadool na tornilo. Depende niya, Tony. Pero sa pagkakaroon, ayaw lang giduna. Okay lo. Oh, uy la. Oh, nga no. Si Ila ni Tex. Oh, ni. Ingenero ko ko. Daan pagyug ko. Pero wa man siya mo reply gud lo. Rico, ang mga babae, basta di gani na mo reply, nagpasabot na nga okay. Silence means yes. Ha? Laugawa lagi la. Wasag ko tagdang ila. Pero, tinuod ba la? Nga silence means yes? Ninyo mga babae? Ambot ni mo, Rico, ay. Gikapoy naman ko paminaw na imong makinwanggal. Maglibog lang ko nimo dong. Usahay tarong ka, usahay sad, kwanggol ka. Unsa man gyud ka? Tarong o kwanggol? Ako mismo lawas ako kasabot. Ay, ambot sa bitaw nimo, ay. Ay, nya, kumusta, Master Ne? Nakapangaya, nakapasaylo? Ako lang at nga siya torne din Ani magin siya mo agi. Okay na kito siya kay wa man siya mo reply sa akong text gabi. Taas ko kahit akong text niya. Okay na sabi balik niya torne ani. Oh, naano siya? Hi, attorney. Hello. Abi na kong nahibaw ka na. Nadili ka na pwedeng mo doon na ako. Pero, ni-text man ko mo gabi, attorney. Taas gani kayo ito akong text ni mo. Wa ko'y nadawat. Giblock na tika. Excuse me. Attorney. Oh, iya akong giblock? Uy, sa ato ba? Wa, nagyod. Di nagyod pwede mo kontak niya. Di kalain. Sukad karon, di ka na makador kang attorney for whatever reason. Lawgawa. Tinudan na dyan itong kang attorney? Gisayon-sayon lang yung kunin mo. Kwanggol ka gyud bisag unsaan. Doon na mo gina itingali kay Tililing, Rico? Ah? Sino imok na may wa maapil? Usewa. Muapil yun ko. Kaya di ko ganahan mo para sa kuwan. Kung gula sa jubitaw na ako sa? Di nagyudi ay ko kaduol na torne ini? Di nagyudi ay?
Damn! Bagagnaw! Bogo! Idiot! Nakagusto kang ila, attorney? Or nakagusto ka nako? Human ko niya bisita siyang pangutana. Nakadare pa siya dool na ko. Wagit siya mauwaw. Nagsalig siguro siya sa iyang pagka-imperial. Or basig otok bulinaw lang gid siya. My goodness. Sukad masukad. Karon pa yun ko makafeel og ingani ka visit in my entire life. Karon pa yun. Bahala na lang unta ta. Niluhod lang gyud kasi ang atubangan og nangayog pasaylo. Ang ako manggod, matangtang gyud unya kas trabaho. Ay, kanogon sa dako nimong sweldo na kung mawa tungod lang sa imong kayabag. Ay, kabala ka la. Di ko matangtang sa trabaho. Di man si attorney ang amo, gud. Di man sad si attorney ang tag-iya sa kumpanya. Ay nahibaw man ko ana. Ang imong amo mao si Don Marco Imperial. Ang mismong tag-iya. Pero ang ako ba, muabot unya sa iyang dunggan ang imong gibuhat ni attorney. Siguradong football gyud ka ba? Kay mas dako gogranggo si attorney. Unya, dugay nang nagtrabaho sa ilang kompanya. Nahibaw naman si Don Marco la. Ha? Nisumbong gyud di ay si attorney? Wa, uy. Di man sumungira si attorney la. Kinsa man di iyang nahibawan ba nga wa man ka makadungog pagsulti nimo atong attorney. Wa man kay nakadungog ninyo ato. Nga kamo raman kang duha atong higayona. Ako, gud. Ako'y misulti ni Don Marco. Ay, unsingan? Oy, unya, unsa maiyang pong? Wa kawaswasi. Ha? May gisabunan kay waswasan. Ka-bright, basta kwinanggal nga istorya. Bright, kaya akong apo. Pero kung seryoso ang butang, pagkabugaw. Nisuko mo jud kanako la. Ha? Hait pa man kayo kag mga sinultihan? Oh, nagkasamad-samad ako sa kahait sa imong sinultihan. Kay nasuko pagid ko nimo. Og maulian lang ko kung ma-okay na mo sa attorney. I'm really sorry, sweetie. Nabisi lang yun ko this past few days, good. Pero don't worry, mamawi ra gyud ko. I can't promise when. Basta kay mubawi ra gyud ko. Sorry ha, pero dili na ta pwedeng magsultig dugay. I love you. Bye. Nakabantay na kita ang akong sweetie pie. Ngawa na kayo ko'y time niya. Unsaon nga. Oh, si Rico. Ay, lain na eh. Igo rami nagkatinaway pero wa na magtaganay. Ay, salamat. Wa na siya mo dool. Igo na lang sing nitanaw. At least, nakasabot na. Mao ba? Basta may katawanan sa akong kisulti pa? Way katawanan, pero nalingaw ko. Naliman ka. Ikaw o si attorney, wala mo taga niya. Ang nitabo ni tungod na sa iyang kabugo. Mayra niya, Mirise. Grabe, sali mo makadag ni Risi pa, uy. Oh, bitaw, no? Eh, dili di ko ang ingon nga Mirise, kay gaan na kayo nang nahitabo niya. Unsa man ang nilitag doon, di ba? Di na makaduot, labi na sa mga bogo nga parehas niya. Ang angay giunta nga gibuhat ni attorney, gitak-tak siya sa trabaho. Ay, sad pag ingon ano pa, uy. Kulban man sa ni mo kaldero ang tao. Aw, bastos man siya. Angay lang siyang sinutan siyang gibuhat ni attorney. Ha! Ako pa'y attorney atop. Tak-tak na yun diyan, ha? O niya pa? Kay diri man si attorney ang amo ni Rico. Si Don Marco man. Aw, isumbong niya doon, Marco. Mas paminawang siya sa doon. Kay dugay na siya ng trabaho dito.
Unya, unsa ko na si Rico taon, ha? Kaya mukmo ka na. Itandi sa bugada. Pa, dili gud ka ngayon madato. Oh, pero ako ba yung gitubang? Dili ako issue din, ha? Si Rico. Mao gani. Grabe kay ka makatamay niya. Nagtuyok biyang kalibutan pa ha. Di gyud ta angay mo hukom sa usa ka tawo. Ay, nalang ila. Udapi ka gina itong Rico sa usaon. Ha? Susuko ka pa niya karon, ha? Pero ang tinood, dahil gugma ka itong kanahang dako. Ayaw na kong istorya hibahin na Rico. Kaysa po lang noon ko ni ma. Kung wa pa unta ka magkwinanggol, dili unta ni mahitabo ay nga wa na mo tagdan ng attorney. Kinsa naman lady ay akong istoryahan la. Di naman sa ka doon ni ila kay utro mo sa tong nasukon ako. Lain sa kayo adto kong niniimok. Wala gusto laing karakter din he. Ay tug may best friend pa ko. Mau-work ka sa masadta. Mau ikaw lang gyud akong istoryahan sa akong gibatik la. Nala sige, istorya diha. Wa man di ay ko'y choice. Maminaw na lang di ko nema. Bito la. Gool gyud bitaw kayo ko. Ngawa namin nagtinagdanay ni Torne. Time pasa eh. Klarohi ko na ko be. Unsa man, may pagbati sad kang attorney. Paklaro diha. Oh, na-crush man gyud ko niya la. Pero, di sa ko sigurado may pagbati ba ko niya kay si Ila man gyud ang gusto na kong mauyab. Pero suod naman gud mga attorney la. Mo tingali ni nga. Nagalboruto ni akong dughan la. Grabe na gud among pagka-friends gud. Unya, kalit lang na putol. Og naputol ne, tungod sa... Tungod sa akong pagkakwanggol. Very good! Very good! Ha? Kabret ka sa kang apoy! Nagawa sa ni mo lang. Basta kay timan egad ni ha. De, gyud mo balik ang akong maang ni Moriko. Kung dili pa mo okay na attorney. Sa ato pa, bilang na di kakuyugan ugma. Kaya sa man day ka ugma. Mangukay na sa itong tata. Kaya gitiksan mo ko sa akong kontak sa atong suking ukay-ukayan nga doon na sa mga bagong abot ugma. Ha? Magsulo lang kung pangukay ugma ni. Oy! Mukuyog ko oy! Niyabag! Bagoy mong pulo na. Mayo kay na malid ka. Tagaan na lang kung pila ni. Aw. Kay branded man na nasa mga 3,000 more or less. May gisulti ba kong katawanan? Sakto kastrilo. Pero 1,000? Sayop kayo kalo. Ay kung ina nga 300 na. Murag di man na fake. Tulo 100 rin nilo. So kaya na akong gipalit. Unsa? Pili dia. Polo, calzones, t-shirts, kutob si mong ganahan. Ako rin mo bayad. Lo. Mga mahal kayo na. Uy, usapan ng t-shirt. 1,000 kapin. Ayaw tanawa ang presyo. Pili kutob si mong ganahan. Pero, sige na. Aron ka masayod. Dili na ko batasan nga mag-shopping personal. Pero tungod nimo ako ning gibuhat. Mao ngayo sige ang panahon nga kung gigahin karon tinhi uban nimo. Sige na. Pagpili na diha kay sunod sapatos na sa datong paliton. Ay! Hala! Nganong nagdam kag basura intandin ni ay? Kadako ba nimong dang bag sa basura? baho na la? Nakasimot ang baho? Unsa man syod anak di ay? Kadot ha? Akong tatangon higot. Unsa? Ang taon akong higot. Sige, tangtanga. Ay, wasa gyud kailan kasudlan kay plastic manggis basura imong gigamit. Oh, Oy! tanawala oh. Basura na. Kana ba basura ba na? Kana. Oo, napa. Oy,
Uy, para negosyo na, Rico. Ha? Sige. Ako dayon ng idel. Ako na tanan la. Pinalit na ni Don Marco. Ha? Lagi. Bita kong sugot kay mahal kayo. Kini ha, kini. Oh, tanawa, t-shirt. Oh, Kini rang usa ka buok la. Tanawa, pila presyo. bebe. Oh, tanawa. Jesus Maria, Jesus Ginoo ka. Unya, kanang uban. Oh. Kana. Tanawa mga presyo la. Tanawa. Jesus Ginoo ka. Nganong iya ka manggipamalitan, Rico? Nasyak man siya nga okay ra akong ipanglob. Kanindot ra sa atong gipamalit sa okay. Mabito na akong giingon niya. Ato na lang ni ibaligya ang uban, Rica. Uy, lo, di pwede la, oy. Gusto siya nga kini iyang mga gipamalit na ako, may akong sulubon kanunay. Hala ka, Rica. Nga naman la. Bading di ay tingalin nas dong marka. Unsa? Lawgaw. Nagduda na noon si Lulang, bading si Lolo Marco. Ay. Pero di man gud ko ready mo sulti niya sa tinuod gud. Bahala lang unsay inaas yang unahuna. Basta kay di pa gyud ko kasulti niya sa tinuod. Di pa gyud. Si Rico to? Kupuha, uy. Nabaguhan mo ko siyang barog. Uyawas mga tao lo eh. Bisaw ako magtanaw nila. Makita man sa kilid sa akong mga mata nga ako ilang gitanaw. Tungod kay angayan kakayo siyang gisulob. Milutaw ang imong kambungan. Kuyawa masata ng kambungan lo eh. Barog mas akong balibo anak. Nalipay ko nga imo gudayong gisulob ang akong gipamalit nimo. Nasyak biya si Lula lo sa kadaghan sa imong gipalit nako. Pagpirmiro abinag mga para negosyo. Angay lang nga musulob kag mga mahalon nga mga biste. Tungod kay usa ka imperial. Lulo. Nga no? Si attorney. Atong ikasakay sa elevator. Uy, nibalik man sa agilo. Uy, Di juga na mahigdungan ako sa attorney da. okay ra na. Di na problema. Nagproblema ko ana lo. Gool na kay ko ana. Ha? Nakasakay na sila. Pero, naunsa man ko. Ngano nilikay man ko. Mura naman hinuog dili ko professional ini. Ay, my God. This is not me. Nagluha-luha naman kong katawa, Rico. Aw katawa din lo. Binong hubak na lo. Okay na ka lo? Okay na. Ang katawa na hubak. Katawa ng sagol hubak. Aw, mga basta mga tiguang anak na lo. Dapat dia, uy. Bitaw lo. Lagawa lagi lula lo. Pero di man sa ko ka-blame niya nga. Mautoy masud siyang una-una. Pues tugan siya tinuod. So, di lang lagi una. Alisod pa kayo. Unya na yun kung andam na ko. Kanos ka pa man maandam. Murag hapit na matingali lo. Basta, kay ayaw lang una ron. Di lang nato ihat. Okay. Pero unsa man, nagpadayon ka na ba pagkat-on sa angay nimong makatunan? Naputol na lo. Kay wa naman mi tagdanay ni attorney. Siya na ba ito ini-train ako? Unya, mas makasabot sag ko kung siya mo tulo na ko. Time para god. Prangkahi ko ko, Rico. May pagbati ka ba kang attorney? Crash na gudlo. Pero wa naman, kay giprangkahan ba yung kong attorney. Okay. Pero sa kong tanaw, affected ka kayo sa inyong sitwasyon karon. Lagi lo. Katugod akong giingon nimo ganina nga
nagproblema ko bahin ini. Suod naman good bilo. Bisag layo ra kayo ko niya kay abogada man na siya nya ako. Unsa ra gud ko. Pero nagkasuod naman gud mi. Nakasabot ko, Rico. Dako agyo sa akong sa ni attorney ay. Magsorry unta ko niya pero di naman pwede kay muli kay magyud siya nako. Nya, iya sa akong giblock. Ay kabala ka. Ako rin bahala ni attorney. Ha? Ako lang hangyo ni mo. Careful na sa imong mga lihok o sa imong mga sinultihan. Lo. Mangayo lang sa kong dispensa, sir. Nadalang ko sa akong karbo. I should have known better. I should have acted better. Dili pa wahi. Ako nasabsi ang gisultihan. Just do your job. Just be professional. Okay, sir. Thank you. Mahimo na tingaling ako siyang tawagan. Di ara mo kulo. Eh, Wa mo kumudayon og gawas ato ganina lo. Nitago ra man ko sa ilawom sa lamisa. sa ato pa. Nakadungog ka sa tanan. Oo, nakadungog ko tanan. My goodness. Okay ra lo. Tinuod ba sa tong tanan nga imong gisulti? Wa mo ko malain nga niingon ka nga sabton lang ko kay unsaon sa squatters area raman ko nagdako. Nga kuwang ko sa edukasyon. Nga nagtugbo ko nga survival lang ang naasaw na huna. Rico, wato na ko isulti in bad faith. Okay ra lagi lo. Wa mo ko malain adto. Ako masang nahuna-huna nga basin bitaw sa. Basin sa kong pagtubo, maong ura na noon kung way mamayong pamatasan. Ang pangutana, willing ka bang mausab? Oh, willing ko, attorney. Willing ko mausap. Okay, good. Sir, ako lang tiwaso ng akong giatiman karon regarding sa atong mga transactions with the Japanese businessman. Probably next week ako nang masingit og balik sa akong schedule si Rico. Okay, attorney. I'd appreciate that. If you'll excuse me, sir, mubalik na ko sa akong opisina. You may go, attorney. Yes! Nisugot yun si attorney nga tudo ang balik. Apo, Lo? sigurado ka nga wag ka malain ako. Wa lagi lo. Okay raman to. Di malayan pagkasulti ni mo. Di mapareha style ni Imok. Grabe kayo mutamay ba? Mura sa dili siya taga squatters area. So, nakasabot ra ka sa akong punto. Kasabot kaayo lo. Salamat, Apo. Salamat. Kining tanan na kong gibuhat para ra gyud nimo. Aron mahawas ka sa imong nahimutangan karon ug mabutang ka sa angay nimong kabutangan isip usa ka imperya. Yes, yo. Praise the Lord. Kuya, wag ko ni mo daglipay la. Ang ano, okay na good mo sa attorney. Lepay gid ka. Pero, dili okay nga pareha sa una la. Okay mi nga, mura siya akong maestra. Singan? Basta, maglisok kong pasabot ni mo. Wa na'y problema dong. Ang importante nga magtagdanay na mo o dili na mo mag-isnabay. Kupuhagin ni Rico kanina, oy. Ang ingit kayo sa siyang polo shirt. Klaro kayo mahalon. Huwag ang iyang karsunis. Murag tanan iyang kisulob kanina kay bag-o cute. Huwag dili okay. Rich boy gid kayo sa tanahon kanina. Nga nagkuyog sila ni Don Marco. Huwag dili gid siya driver tanahon. Bagay siya mahimong. Oh,
God! Dili ka! Dili ka siya! Oh my God! Imposible. Imposible, sad. Imposible nga siyang apo ni Don Marco. Pero, parehasad sa mga drama ba? Nga, pobre pero dato di ay. Hindi lagi. Imposible yun. Kaya kung sakto pa ko, namalinaw na sila puyo. Nausap na talaga kinabuhi ron. Nito ka lang gining akong talent. May pagka-writer sa biyak ko. Pero, honest, ako apogi kayo si Rico tanawon ganina. Nuwag tang ugalit akong kalagot niya. Ogba. Mutagad na ko niya. Nota ko mong ngisi. Grabe. Mura mang nakakitag abat. Paita sa di mo pa, uy. Mura bitaw kag abat pa ay. Ano puti magkini mong naong? Ay, nagapalit magugug cream nga paputi ko snaw. Ako na sa gisuwayan. Ay, kuya, wagin ako ni mo pa, uy. Kung sa lagi imong gisigisihan. Da, kung crush, good. May bago lang kang crush sila. Ay, salamat. Kisama, ha? Taganiin. Usay trabaho. Ay, si Rico, good pa? Usa? Nasabtan na nimo ang tanan akong gidiscuss? Nasabtan ra, attorney. Wa kay pangutana? Pangutana regarding sa akong gidiscuss? Wa ra, attorney. Okay. Doon na ka ipabuhat nimo nga related sa atong topic. Atong i-check kung imo na bagyong nasabtan ang tanan. Okay, attorney. Seryoso kayo sis akong gipatrabaho niya. Og, ang ngayon siya siyang gisulob karon da. Uy, naunsa man ko. Ganun ni Daig man ko siyang pamustura. This is crazy. Makasabot man sa day ko kung maminaw lang siya kong tarong unya mo focus ko. Murag di-believe ba to sa turnin ako na. Kaya ako yung nabuhat ang iyang gipatrabaho na ko. Kung exam pa to, nakapasar ko. Yes! Uy, Nico! Uy, Ella, ikaw man din na. Wa naman dahil makailan ako, abi kay spotting na kaayo. Wow ha? Mura mga orig man na imong gipanulob. Mga orig bitaw na. Ay ko inga nga sa okay-okay na. Di oy. Kipapalitan ko ni Sir Marco ba? Wow! Hayaw gud nimo. Lagi? Swerte bitaw kayo ko? Nga nagipamalitan man kaniya? Nalawit tingal ni siya na ako. Bag-oro man siya nakahibaw nga. Sa okay tanan akong mga bisti amaong iya kong gi-shopping. Sana all. Abi ni mo, rich gid kay kang tan-awon sa tinuod lang. Mo ba? Uy. Mura na sa kag imperial tan-awon. Oh. Sige oy, balik na ko sa office. Lugaw. Mura na rin kong imperial tan-awon ini akong barok. Ooy, mura jud kag tahor ani mong porma dong Rico. Pastilan, kinsay magdahom nga ang apo ni Marcela. May nga na dagbarog. Kagwapo ni mong tanawon dang. Ay, wablay ka musultian ng ginabuntag. Padayon ako lakaw. Singan? Hey, nabisi baya ko. Mawa kay ko makatanaw nimo. Pero karon mo tanaw sa kag maayo, bebe. Mura na sa kag di auto dong. Auto na rin kuwang la. Oo. Sige lang la. Maka-auto lagi ta magdugay. Ha? Tinuod ka dong? Oo. Ngano, palitan kang dong Marco. Na, delikado na gyud ka anak.
Aw, hinoon, kanang tiguang, una-una naman lang siya nagdako, ana. Wa na na'y mabuhat nga daotan diha ni mo. Nagawag yun ni mo, oy. Layo lagi dayo ng maabtan mong nahuna ba? Ayaw, anala. Makasahat yung ka, anak. Ay, sa silom na lang gud diha. Imo pa man kong questionan. Di man gud na imposible. Pero kung nasayop man gani ko sa akong pagdoda, aw, maya. Sultihan ti kala. Nasayop gyud kas imo magtuo. Sayop gyud kayo kala. Aw, mas maayo man gani. Tot, kumusta naman mong turne? Okay na gyud la. Pero di na gyud pareha sa una. Wanek medyahay. Ang pinako sa akong mga sinultihan. Kana dyan. Pagbaton yung respeto. Lagi la. Pero okay man sa day nga. Magpormal ano? Unya, mo-focus kay magkasabot man sa data. Kaluoy sa akong apoy. Karon pa man mahibaw, anak. Kay bawon na day kadaan ano la. Oo, anon sa kabaya. Man lagi ko na mo tudlo eh. Ay, kinilaging nabisi na tas paningkamot. Unsi atong kanon, di nagita ka na ng mga pamatasan og uban pa, etc. Pero may tudlo ra maghapon ka na ko la. Kana di ay dili manikas. Kanang maningkamot. Kanang mga tinarong. Oh. Nagtudlo bita ko, anak. Siyempre. Kanang balag pobre. Basta malipayon og white tao nga kitamakan. Oo. Dagan gyapon kang mga maayong pagtulunan nga gitudlo na ko la. Di lang tingali tanan, pero daghan. Nananawag ni mo ay. Si Don Marco la. Kadit sa. Hello, Lo. Nanawag lagi ka. Rico, karon lang gyud may nanawag nako. Si Attorney Jane Gipusel. Unsa? Dili! Sigurado ka, Lo. Unsa man kuno iyang kahintang, ha? Buhay ra ba siya? Rika. Ha? Rika nga na ay. May problema ba? La, si Attorney Gipusel. Unsa? Jesus Maria, Ginoo ko, Santa Maria Inahan. Unyaon siya man patay. La, mulakaw ko, ha? Wadto ko sa ospital nga gitadaan niya. Magsusi ko, la. Sige dang. Sige. Pastilan Ginoo ka. Luwas lang unta si Attorney. Luwas lang unta siya. Ako helmet lang, nabiyaan. Naradia ko, Ola. Pagamping! Salamat, la. Ginoo, panalip din taon si Attorney. Luwasain taon si Lord. Usa naman sa'y nabiyaan ni mo? Kahiyon ko, la. Pastilan Ginoo ka. Salamat nga dili si Rico ang doktor ni Attorney. Kay kung siya pa, patay si Attorney. Gabiin. Kapag yun mahuman ang mga doktorong tabang ni Attorney. Si Lolo. Hello, Lo. Kumusta si Attorney? Gatiman pas mga doktor, Lo. Taod-taod naman eh. Kulbaan na kayo ko. Manghinaot lang ta nga way daotang mahitabo kaniya. Gikulbaan na kayo ko, Lo. Ayaw pagbiya diya, ha? Manawag ko nimo matag karunugon niya. Doon na pag-ubang mga tao nga tawgan aron magkatabang sa kaso ni Attorney. Okay, Lo. Ganun kulbaan mo kung maayo eh. Sir? Nganong kuluwan man ka, sir? Gato na raman ko'y pangutana. Oh, sorry. Nakalitan mangod ko. Tayo ba? Unsa may mong pangutana? Asa dapit ang morgue? Kita naman kuno dito ang akong lawas. Wara mo kabalo, miss. Pangutana lang niya sa mga nurse din, ha? Okay. Salamat. Why, sap? Why, siya magtugkad? So, gida ko sa morgue ang... Mapantod siya mauli sa panimuot pagbiya na ako la. Pero, luwas siya sa kamatayon. Ay, salamat din taon. Salamat, Ginoo. Matugol ko karon la.
Wagid ko'y klarong tuog na buntag. Ay, kaon-on na dong. Paim na lang kong gatas labi. Kunya na kong mukhaon, di kamatan ako. Sige, sige. Ako na tong isod sa ref ang ham, itlog, ug tosino. Mukhaon na di ko la, sari pa akong matuog. Ay, usab man dayang desisyon. Puhanga ko di ay. Tinuog di ang tumboy sa tunay. O may gibutang sa balita nga, nabta niya sa kundos babae nga, may laki. Mao to nga, naglalis. Unya, gipusil na yun siya sa laki. Mao lagi na istorya pa. Pero, mo pa magita mahibawon si tinuod good. May ganit tao kay naluwas sa turni. Kaanugon unta kung namatay pa. Dako man kayo nagranggo si attorney sa Imperial Group of Companies pa. Right hand magiday na siya ni Don Marco. Mao gani nga pwede ra gid unta niya ipataktak na yun kato sa Rico. Ngayon abot naman sa kang Rico po. Ay na ikaw kamagong dako kay sa Granggo. Mao tong nahinumdum ko sa gibuhat ni Rico niya. Nga pwede ra gid unta siyang monghong kang Don Marco nga tagtako tong tawaran. Way makatarog ni Rico pa. Gawas mismo ni Don Marco. Pinangga kayo sa tiguang si Rico. Kay bao ka? Gisapingan ka ni si Rico og mga branded na sapatos ug mga bisti. Ha? Kung mauna, dili na doon si Don Marco. Doon niya na. Kumusta, attorney? Di sir. Buhi pa di ay. Ginubinahan ba yakang lula ator ni? Gool yun kayo siya pagkahitabu ah. Pagpakayog dali, aron masugda na dayon ang pagtaral adong hayop kami pusel limo. Nadakpa naman. Pasensya na sir ha. Doon na ko'y nabiyaan ng mga trabaho. Ayaw ka balaga. Kami ra ni Rico ang bahala sa tanan. Kami? Kita? Apil ko? Oo, kitang duha. Pangita lang. Kaya ra na ni mo, Rico. Lo, di. Pangita lang. Lain ko yung nimulo. Ako lang bantay ni ato na din sa ospital. Attorney. Nagkatawa man ko ni Rico, good. Di sakit na lang hinuon ako sa mad. Ayaw na pagsulti. Mudag, dili ka pa ngayang musulti. Ay, alam sa palabig utong attorney, magkautot niya ka. Ginoo ko, attorney. Loon sa man sa attorney, kita orang man ang oxygen. Tana, manggawas una ta din eh. Tana, sigawas. Ano ni kalit man siya lo? Imo man siyang gipakatawa. Oh, man! Siya naman ni katawa. Maulagi. Nakakatawa siya nimo. Oh, pero... Di ginunta siya angeng mukatawa. Di pa ganunta siya angeng musulti. Gikan gud siyang gioperahan para makuha ang bala sa iyang lawas. Oo niya. Delikado to siya lo? Ambot. Ambot lang ka. Daghan na akong saan niya, attorney, oy. Daghan na niya kong saan niya. Ay, ako. Mag-ampo lang kita nga. Ma-okay na gid sa hingpit si attorney. Di na sa bitaon na akong magpakita niya sa hospital kay mapunan na sa niya akong sa bisan wala ko tuyo ah. Kaluoy sa ni attorney, no? Mo lagi. Ganon masatuoy. Ikalit na masatuoy Oy! siya. Oh. Nidawat ka lagi bisita. Nga wa magpahibaon ako ila. Kinahanglan pag yun ay mananghid pa. Nga si Rico man eh. May gabi, Noy. Ha? Dawa ang kaayo sa gabi kay ni ako, Noy. Maayo ka nahibaw ka. Papa, good, uy. Okay ra ilaw eh. Di man kumalain na nang imo kay tiguwang na ba yan na. Ingana man yun ng mga tiguwang sa tununon kayo. Hoy! Ay, kung iyang tiguang, ha?
Kaayo ginag-ingat tiguang Rico. Ha? Sorry, dong imok. Unsay nung imo? Ha? Huwag patasan nila eh. Bugal-bugal kang tiguang na. Wa magay klaro ni, uy. Ingon ka di ka tiguang. Unya karong tiguang na sad. Unsa man kisakto ni imok? Di naman gumabalik ko ni Don Marco sa ospital, ha? Kaya tingalig, maunsan sa kuno sa attorney. Ay, muduaw ra ba unta ko niya dong. Pero sige na lang. Padayon lang nako siyang i-apel sa akong mga pag-ampo. Kanala, okay kayo na. Lipay na ganit sa attorney nga. Akong sultihan, anak. Mao ba? Imo di siyang nasultihan nga ako siyang giampo. Ula, uy. Ako dyan ang gisulti niya. Mantag maayo na gyud siya sa hingpet. Maayo unta, Ginoo. Wiset! May pagwat na kumanto sa ospital. Di lagi pabisitahan si attorney pa. Mga pinili lang pwede mo doaw niya sa ospital. May lagi untag inuana na nga pagkasulti. Diriyot pa kapusasi sa mga pulis na nagbantay dito. Ha? Uy, nga naman pa? Kadudahan ko akong naong. Mura ko kong kriminal. Mura kriminal akong dagway. Ha! Judgmental kayo. Kaluisod ni mo pa, uy. Pero, Pero usaban. mura sab gyud bitaw pa. Sa! Oh, kana? Magsutob ko anang Amerikana, lo? Oh, imo nang usa. O kanang usa, ako. Di pa, lo? Pero, nga nung musulobang ko, ana? Duha ka oras gikan karon ato nang imit ang mga Japanese businessmen. Ha? Naay mga hinga mga Japanese? Uy, hala. Di man ko kamao mo hinapon, lo. Japanese game ramay akong nahibawan. Virtual meeting, Rico. O ayaw ka bala ka, igo ka lang maminaw. Og English ang among gamiton nga lingwahe, way maghinapon. Oh, pero di masagog kamao mo English, lo. Hayog ilo ramay akong nahibawan, good. Ug kanang good morning, ug kining good afternoon. Way problema. Mahimo nga kana lang hello ang imong gamiton nunya. Ha? Sure ka, lo? Bisag mangutan na sila, hilo ra akong itubag. Dili sab. Inig-introduce na ko nimo. Pwede ra kang mugreet og hello. After ana, maminaw ka lang sa mong panagsultihan. Ah, okay, lo. So magtag sa tag laptop. Kamao ka namang mo sit up, di ba? Oo, lo. Gitudloan na ko ni attorney. Okay. So timan nilang. Nga sa oras nga maon na ang atong mga kamera, makakita na sila nato. O kita sab makakita na nila. Ako ang muable sa meeting dayon musunod ang introductions. Mupailatag sa tagsa ang tanan. Hala, apil ko, lo? Sa imong bahin, ako ang mupailan nimo. So inigpailan ako nimo, pwede ra nga igo ka lang moingon og hello everyone. Ah, sayon na di ay. Hello, everyone. Okay, good. So, ingnon na ko ini pagsulti ha. Gentlemen, let me introduce to you the sole heir to the Imperial Group of Companies. My grandson, Rico Imperial. Diha ka mo ingon, hello everyone. Uy, hala. Imo na day kong ipailalo. Di na akong apil sa meeting, lo, eh. Suluhan lang, lo. Di na akong mudayon, lo. Ayaw ka bala ka. Dili mga Pilipino ang atong ka-meeting. Og exclusive ang maong meeting. Dili kini ibalita. Maong ayaw kahadlok. Sigurado ka, lo? Wa ka ba'y pagsalig na ko? Oh, Makita niya nimo human sa meeting. Makita niya nimo nga wa kay angay kahadlukan. Ug imo sab nga masukod ang imong kaugalingon
kung may nakatunan ka bagyod sa mga trainings nga imong giagian o sa mga gitudlo ni Attorney Jane mo. Oh, Ipakita ni Attorney Jane nga wa mausik ang iyang mga gitudlo nimo. sige lo. Para ni attorney. Patingamutan ako. So, it's over. Mana na to, lo? Yes, close deal. This calls for a celebration na po. Kuyawa. Wa po kasabot mong gibati, lo. Mura kong galipay nga. Ambot ba? Nasabtan na ba nimo ang among gihiskutan? Murag nasabtan nga. Mura sa buwa. Sa ngadto-ngadto masabtan na gid nimo ang tanan, Rico. Og di ka na lang unya magkabantay nga ikaw na di ay ang nagpadagan sa tong mga negosyo. Layo apas tinuod, ana, lo. Musalot ko ni mo, be. Para sa unsa man na. Kuyawa ni mo mudag storyal, lo. Tano-tano ramang mga hapon. Wa pa'y nisupak. Tungod kay the best ang atong gi-offer nila. Makakwarta ta o makakwarta sab sila. Way madihado. Makaabot baghakos imong naabot, lo. Bisan kumingking na, lo. Kung mututo ka lang sa mong itudlo ni attorney nimo, kung mo focus ka lang yun, mas mulabaw kapag ani tingali nako, Rico. Di sadlo, eh. Wagod ko kahuman ng eskwela. Hinumdumi, Rico, ang mga bilyonaryo karon sa kalibutan, majority nila dili mga college graduate. Abilidad o kakugi, inubanan sa determinasyon mo'y sikretos kalampusan, Rico. Og pag-ampo sa Ginoo, lo. Kana, imposible nga di nimo maabot ang gusto nimong maabot kung naan nimo kanang tanan. Kuyawa ka, lo, no? May tabo yun na ba? Na, di na dyan ko tamayon ninyo imok. Ipanghambog niyo dyan ko niya. Makalipay sa na, Sir Da. Gusto ka, attorney. Makalipay gan. Walang masayod si Ricos kung gibati nga kalipay diyang nagpakita na siyang interes sa negosyo. Grabe gyud ang akong kalipay, attorney. Sige lang, sir. Inigbalik na ko og report. Ako pang dobleho ng akong effort sa pagtudlo niya. Ayaw na pagunahunaan. Ang hunahuna mo ang hingpit nimong kaayuhan. Okay naman ko, sir. Pwede naman tingali ko mo discharge. No. Unya na discharge kung okay ka na gan. I'll be okay, sir. I have to be okay. Kaya gusto kong makakita ni Torne. Unya la, kaya di man pwede daghan mo bisita niya. Daghan di ay ko. Nga usaraman ko. Basta kay ayaw lang una na. Pinili man gud ang gitugutan nga mo bisita niya, attorney. Ay, daoy. Nga nang di man gid ko pwede ay. Sige lang gud la. Ako lang inon si attorney lang nga gusto jud ka unta mo duaw niya. Basin pa mo ingon siya nga patuon ka. Mas maayo nga gikan jud niya mismo ang pagtugot. Nahala eh. Di na lang ko mamugos. Pero may ipadaon niya ko parang attorney, ha? Amo to gikan ni Sisi Maricel Rodriguez, ha? Inagid siya nga gikan gid nako, ha? Unsa may imong ipadala? Si Lulag yun ang ipalit ining mga prutas. Kaon jud kuno ini aron. Dali ka mo baskog. Salamat. Ingon si Lolo, inigbalik ko nun imong trabaho. Gagamba ko nung kang bag-ong itudlo nako. Interesado ka na, ha? Maayo. Pero ayaw pug sa imong kagalingon na kung di pa gyud ka okay. Oo. Pero ma-okay na lagi ko. Naapaunta ko ilaing isulti ni motor ni, pero masuko na sa dunya ka. Mo nga dili na lang ko. Imo na sa kong kabuangan. Uy, dili uy. Tinarong man ang akong isulti, attorney.
Pero dili lang lagi. Kay musipit na sa dunya ko. Makasa na sa dunya ko nimo. Nisogod ka na. Ipadayon na lang. Di lang lagi ko attorney. Makuyawan ako musipyat ko. Sultihan na bagunta tika nga. Kung gusto ka dunay kasumbungan sa imong kaguol, pwede ra ko nimo istoryahan. Kay bisag may pagkasagoy ko, kamaom sa gumaminaw problema attorney. Kaya di matingali na magkinahanglan og dakong grado og taas nga edukasyon ang pagpaminaw sa problema sa sikataw. Labi na kun problema nga naasod sa dughan. Salamat, Rico. May problema attorney. Pwede ra man sad dili karon nimo isulti kay tingali di pa ka ready. Pwede ra unya na lang kung mobalik na kag trabaho. Basta kay akong ipadiguro nimo na makasalig ug makalaom ka nako attorney. Ingan ako nga pagkat friend. Bisan pasagoy-sagoy lang ko. Oh, attorney, may nasultin sa kong di mao? Ha? Nakasa na sa kunin mo? I'm sorry. Oh, ha? Nga na nagsuri man ka, attorney? Ako matingali na kasa? No. Wa ka makasa. Nadala ko sa kong emosyon, Rico. Tinuod ang imong gisulti. Doon ako'y ginadaha sa akong dughan. Bugat kaayo. Sakit. Sakit. Kanamit ako kasakit nga way tambal. Kanang kasakit nga. Ayaw lang ipugos kung di kaya, attorney. Ayaw lang. Ipagawas ko ni Rico. Kaya dili na gud ako makaya. Dili na ako makaya. Sige. Maminaw ko. Luya lagi na akong attorney la. Taod-taod sa diya sila atong babayhana. Siyam katuig. Pero ingon siya, iyar sa kunong sa kay kinila kunong tuiga. Tungod siyang kabisi sa trabaho, maong di na Diyos la pero may magkauban. Yabag yun siyang babayhan na. Alibay na lang to niya. Pero ang tinuod, nangita gid siya tinuod nga lalaki. Og tingali, nagdugay lang siya ni attorney kikwatahan man. Kuya, wag yun mula eh. Ay, kaayo ng tampalong ang babayhan na kung ako makitaan. Sa bidagyad, ako pa'y naginika ng attorney ay. Doodi ay, hain man di ang pamilya ni attorney Dong. Wa lagi kay hiskot. Tuwa naman kunos gawas iyang pamilya la. Siya naman kuno'y nahabilin ni Pilipinas. Ay, lakari ka. Oh, unsa naman sad? Kamu gidi ay tingali magkadayon. Ikaw la ha. Naana sa kaana ha. Naamong nabayod ko anang imong tupo-tupo na kong attorney. Wa naman siya'y uyab Dong. Pwes, pahimosling higayon. Paningkamote nga dili siya mangitag parehas ni babae. Paningkamote nga mahugang iyang pagbati diha nemo. Ako may ikulbaan na imong panulti la oy. Sultihan lang yun ti ka la ha. Kutob lang yun mis pagka-amigo ni attorney. Din ako gusto maputol pa ang among panag-amigo. Tungod lang kay naminaw ko sa imong tupo-tupo. Di kang attorney, kaya ato gyud kang ila nga dunay amahang yabag. Ha? Bahala kas buhay mo. Ha? Way sukan na ila. Musta na siya, turne? Nakagawas naman pa, pero wa pa mo balik og trabaho. Dugay-dugay pag yung tingali na mo bali, igawas yung samad nga agi sa bala, nga payuhon pa. Mas dako ba ang samad sa iyang kasing-kasing tungkol sige buhat sa iyang uyab?
Kabalak nun gudi mo pa. Luoy ang attorney ay. Ulit tao pa lang ko ay. Ayay. Balik na sa spapaan na ay. Ikaw sad no? Istorya rin ko na. May tama ka uyab na lang na tinuod nga lalaki si attorney pa sa? Aw, si Rico. Nag-chat mo may attorney gabi ilo. Iyan naman kong gi-accept. Friends naman mi. Mao ba? Mayo noon. Wapala jud kuno siya kagit overlo. Hain kay Mayo, gimo siyang kuyugan nga mo bakasyon. Aron malingaw siya og malimot siyang mga problema. Bakasyon? Asa man lo? Doon ako yuta sa probinsya. Pwede nga adto mo dito bisan usa o duha ba ka semana. Palahisab. Mike, musugot si attorney. Akong suwayan pag-ingon. Lahi agis probinsya attorney no? Mabagalita mabos atong destinasyon. Lingaw na kahit tas mga talan-awon nga atong giagian. Oh, lahi ra gyud. Sultihin lang ko kung kapuyo na kag-drive ha, kay akon sa'yo mapuli. Sultihin lang jud ko kung asa agi kay di mo kuswito ini mga lugar ha. Moingon ako ni Moriko. Subok o magin ang tagway na attorney eh. Mayong tag malingaw na siya ni kabot na mo sa mga tuan. Layo-layo pag yun attorney no? Kaduha naman ta nagpuli-puli og drive. Wa pa man gyud ta maabot. Mga tulo ka lungsod na lang. Moabot na ta. Magabian ka ata attorney. Dili sad. Pero hapon na kitang maabot ani. Labi pa kay hinayra nga tong padagan. Oh, hinire din ni attorney. Sige. Pakusgan ako gamay. Mamalit na tingalit na daan og mga pagkaon attorney kung doon natin magian nga. Uy, natug ni sa attorney. Attorney? Attorney? Uy, hala, nakatuog yun. Oh, nisandig siya sa akong abaga. Oh, hala, nisandig naman sa attorney na ako eh. Attorney? Attorney? Wa man kamata. Sikon ba ka ninakaw sa? Uy. Sorry, Rico. Nakatuog man di ay ko. Lagi? Nihagog gani ka? Wa man ko makabantay nga nakatuog ko. Kung wa pa ko magdamgo nga, imo kong gihagbong sa sakyanan. Dili pa tingali ko makamata. Gabi sad sa imong damgo, attorney. Uy, sikon naman ang dati ka. Hagbong jud imong gidamgo. Aha? Imo gid unta kong sikon. Ha, may ra gid ang nakamata ko. Oh, makamata ra masagud ka atong kung kisiko pati ka. Master gyud kas bugal-bugal sa. Uy, nagsanga naman ng kalsada sa unahan. Attorney, asa man ta na? Diretso lang gyud ta. Attorney, Mm. mabit ang tag-merkado ha. Aron makapamalit ta sa atong mga kinahanglanon. Lamin na pagkaon. Why problema? Kilid og merkado ang agianan paingon sa property ni Don Marco. Actually, property sa mga Imperial. Inyong property. Daganlay kayo tagi-pangumpra, attorney. Para nang uban sa mga tao dito. Sa mga piniyalan sa yuta ni lolo nimo. Inigliko na to sa unahan. May maagian ta nga duha ka punuan. Duha ka punuan sa nangka nga nag-atbang. Diha magsugod ang inyong yuta, Rico. Taas-taas naman tagnagian gikan sa duha ka punuan ng ka, attorney. Papalig ko nakitang bay. Maabot na lagi ta dito. Ayaw ka balaka. Sa ato pa.
kini atong giagian. Yuta ni tanan ni Lolo? Oh, og tuwa pa sad sa unahan. Kuyaw. Og timan nga ikaw na unya ang manag-iya ining tanan. Ikabuhi magugkalit attorney. Ha? Akong feeling ro no. Awa, ikabuhi lagi ko. Kinabitong lapasan kas gutom. Unya, kalit kang ipatambong og kumbira. Kana bang magpunga-punga kas kabusog ba? Mo na akong gibati ron sa akong imong sa kana imong gisulti attorney. Ay, mao gikabuhi og mura kong nabungog. Grabe hagyo di kadato sa mga imperial eh. Ay, pusga gid kong tinauray. Maato ba ka ni nako unya nigabot sa panahon sa? Oh. Oh. Ni ara man ka din Attorney. Bugnaw kayong hangin sa. Og labaw sa tanan presko. Lagi? Murag malinawon man kayo atong kaag din Wa kay lain madungog gawa sa night effects. Mao gyud. Ang mga gangis ra gyud ang atong madungog. Aw, gangis di tawag ana. Unsa may in English ana? Crickets. Ah, Unya Rico. Unsa may kasulti nimo ining baya? nindot to Kinaraan niyang style. Pero nindot. Nya, dako sad. Ugma sa buntag, mga tuta sa bungtod. Dunay payag didto. Kana yung bahay kubo? Oh, bahay kubo gyud. Oh, ganahan ko na attorney. Bahay kubo magid ka. Oh, lagi. Bahay kubo nga kahit munti. Oh, Unya, ang halaman doon ay sari-sari. oh, lagi. Unya, kuha na attorney ka ng dunay sikamas at talong. Unya, sigarilyas at mani. Ay, salamat. Nikatawa na jud ka, attorney. Oh, Sakit kaya sa kong dughan, attorney, nga magtanaw ni mo. Nya mo gulanon. dili man ko makatug. Kapoy man unta ang biyahe. Og lami naman unta kaayong ikatug. Pero samo kaayo ang akong una-una. Hangtod karon, dili pa gyud ko makatuo nga buhi pa ko. Angay ko ba ning ipasalamat? Dili ba maayo pang namatay na lang ko? You're a fighter. Gamay ra kaning hitabuha para makatandog nimo. Husto si Don Marco. Gamay ra tong hitabua. Hapit ra ko mamatay. Sakit kaya sa dughan magtanaw ni mo, attorney, nga magularon kayo. Kinasing-kasing ka to. Oo, sana sad sa iyong bukal-bukal. Whatever it is, nakahatag ni kahupay na ako. Nice ang feeling nga doon na day mga tao nga ni Care. Sama kang Rico. Lain lagi nagbantay sa tindahan ni ng sala pa. Asa na siya? Tagdugay naman siya mo ana sa ilang tindahan. Sukar nga, doon na sila katabang-tabang. Oh, mao ba? Ay, wa palibak sa nagsala ay. Nagpaduong na. Oo, tagal sa karon. Ano di mo tagod po? Tagad. Papa, kumusta naman ka? Taon na lagi wat na magkita. Lagi nang oy. Unsaon nga, mudiretso naman lang kong pauli sa bahay gikan opisina kay kapoy na ihapit dinhi. Ay, mao ba? Mausad no? Makalugar ka lang gid kong Sabado o Domingo. Nya halade. Mao gyud nang. Di pa gid kanunay nang. Hain man din si Rico sila. Putala si ila. Papa ba? Giyon lahalan ti ka oy. Kinahibaw ko mangutana kag yun ana. Tuwa sila sa probinsya ni Atty. Jen. Gipabakasyon silang Dong Marco. Oy, mao ba?
Ay, gusto man ko na ni Don Marco nga maayo na gid si attorney sa dili pa mo balik sa pagtrabaho. May gani, kay dili lang sa samad agis bala ang migo niya. Kung dili, apel ang samad nga miigo sa iyang kasing-kasing tungod si gugma. Yatis ra. O si Rico mo ipatambalo ni Don Marco anang samaran attorney. Kung makaya ni Rico, labing maayo. Tabi unan inyo pa. Nang sala, may buhaton pa ko. Excuse me. Sa imong sinultihan sila, murag nagkagusto kang attorney para sa imong apo kinila. Dili baya imok. Nakagusto ko anang ila, pero lang wa ko makagusto sa iyang amahan nga mahimo na kong kumpare kung simba ko sila'y magkadayon. Tabi o na nimo. Excuse. Kanahan! Hindi pa kuyo ganito Marco sa attorney Jane kang Rico para magbakasyon. Sila lang duha. Tumboy maguna sa tornigod. Doon na magani na yung uyab. Bisa na. Babae pa kihapon siya. Oh, crush, good. Pero wa na karon. Kay warningan ako niya. May mo balik kaya pagtanaw kang attorney karon. Kay sila rang duha. Unya broken hearted pagkat sa attorney. Kung kaya ni Rico, mas maayo. Mas ganahan din sinagsala ni attorney para ni Rico kinako. Kung simba ko mapatol si attorney ni Rico, ni gidayang akong beauty. Gawas na diya ila! Kiriya ka man sa siyar! Pasag di lagod ko pa. Di pa ko ganahan mo gawas. Gawas na lagi! Di pa lagi ko ganahan mo gawas. Pasag di lang ko ba? Gawas na lagi kinaglayan akong tiyan! Tingaling umuhagin sa kong purol! Wow! Kalami ni nga ito pinagtutor niyo eh. Tinuwang isda nga. Kinamunggayan unya labas kayo. Unya niya ay sinugmang lukos og inasal nga manok Bisaya. Pagkalamiya. Unya niya pagyutas kining kayda-kayda ining baykubo. Unya bugnaw kayo ang labas nga hangin. Haskang minduta. Unya gipalibutan tas mga punuan sa lubing nga. Uy, speaking of, naali nagpadong din nga nagpas-an ang mga butong. Mahurot baka na natong duha no nga. Kadaghan naman lang anak. Nindot na ipuyo na lang din hino, Rico. Og dili na lang mo balik sa syudad. Noon sa amin ko eh. Dili man hinon ko makakonsentrate sa akong trabaho. Di ginawa sa una-una sila si Rico o attorney Jane. Nga nagbakasyon karon nga sila rang duha. Dili na ko ikadilay sa kong kaugalingon nga nagsalos ko. Bisag wa pa mi relasyon ni Rico pero nagsalos ko. Nagsalos ko ni attorney Jane. Nagsalos ko niya. Ay, lihi aragyos dres probinsya eh. Balinawon kayo ang utok. Why stress? Chill lang mga tao. Hastang panahon. Chill. Oh, si attorney ka, no? Nagmata na ba ka? Uy, si attorney maron? Oh, uy. Hala, si attorney nisakay sa kabaw. Haskag masipit ang mataagag bag-ubra man ng gipirahan. Attorney! Pag-amping! Attorney, pag-amping ang sound! Oh my God! Nidagan ang kabaw! Attorney! Pag-ulit pag-agag ba? Ay! Ay! Attorney!
man kahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Pobreng milyonaryo! Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores, obo sa direksyon ni Alex Repolyo Lara, laing dalit kanato sa RMN Drama